Okay, may hintayo nga ro din irugi nga ibasa. From the beginning up to the end, irugi tayon sa aging kang marpas. Ano't oras tayon? Philippine Standard Time and Nemer Studio Time, 9:24 in the morning. Sa gudahin nga ro ti surat ni pagayam ti nga clear. Kuna na rito Dear Manong Nene, para kaniyak Manong Nene, tilubong ket napnuan iti misteryo. Mystery. Ado na kiti saludsud, adda na kiti masumbatan, adda man kiti narigat a masumbatan. Nuapay ngamin na siyak, tinagbali na kastoy. No labsak tagsao Manong Nemi, may saak nga ulila iti amakin na. Kasta iti panagriknak. Adaw awagak iti daddy, adaw awagak iti mami. Ngimdya ka mo. No namin anon nga nangig ko ngay nawagan na iti anak. Kaduan na nga awag na kanyak kadjanagang ko nga clear. Idin to tadamat kabsat ko Manong Nemi ngano kasarita da ti kabsat ko anak. Una sanda ka ti nga pudnong anak. Ti awawagan iti daddy kan mami. Napipepay siguro nga imbes nga yaya, ti awag ko kiniyaya, iso kumata nagbalinan nga maming ko. Manong Nemi, kahit kumit nga iburay, ti pagkasarita, tabarbaran ko nak, no? Damat may batik nga adal, liluwak ang pagsarmingan ti biyag. No may makuna, laing nga simple. Yung sagbay nga ron, nga ibinsa-binsa, ti pagkasarita, kablaon kayo, tinaragsak, nagasat, nga oras yurita, Nemar's Studio. Dagiti amin nga padak nga naruway nga dumdungeg ka nagbuibuya. Kinamin-amin tayon. Naragsak nga tayo panagdungeg. Kasto nga rin nga nakrugyan ti amin. Manipod idiadan puot ko Manong Nemi mariknakon ti panakigidjat ko. Kiniading ko nga mayla. May salang atawan ti gidjat mi Manong Nemi. Wen. Bali nagsaruno kami nga naddaan iti puot, wano naddaan tinakem nga amumin ti mapaspasamak, amumin sa sino, ti awagan mi iti daddy. Ni Daddy Robert, amumin sa sino ti awagan mi iti mami Manong Nemi ni Mami Dayan kana amumin sa sino ti yaya kana dumapay katulong iti andan puot ko Manong Nemi panakalanan ti balay mi sagkaysa kami kiniading ko nga mayla iti siled ay aywanan na kami ni yaya ngem adada nga siya kaya aywanan ni Yaya, tani Mami, nakakonsentrate kini Mayla. Kaya mo, adan siguro pagtrabahuan ni Mami, ngam adad nga saan na nakinayat nagtrabaho, takay kayat nanti mga iwan, mangistimar, kini ading ko nga Mayla. Ket siyak, para mat kini Yaya. Magitak tigidjat Manong Nemi. Tanong gusto nga sumangpit ni Daddy, manipod iti trabaho, ti awagan na, ay, kumasta ti anak ko nga ni Mayla. Tumaray tungod na ni Mayla, nga ading ko Manong Nemi nga sumabat ka ni Daddy. Kagang nga aktumit apay nga saan nga awagan ni Daddy. Apay nga, temat anak ko nga clear, apay anak ko na. Sakto Manong Nemi ti voluntaryo nga sumabat. Daddy, katsak nga ron. Ay, Claire! Okay, kamusta kayo? Hindi Mami, Mayla. Doon kwarto yun, Daddy. Or-orahin na ka.
Kat Claire, ni Yaya. Iso day jay, daddy. Oh, Yaya, makamukhang kini Claire. Oh, may kananak. Oh, may kanak. May anak tayong tati, mami, ma. Okay, may kanak. May gidyat unay sang kadiman ng naimi. Kasi lang ang dialogue. Inaiban ni daddy ni Myla ang mapanda kano iti ayan ni mami iti unag ti kwarto. Api nga saan na kinaiban ni daddy. Ako na, Yaya, makaamu ka kini Claire. Sa akin ka nakalawlawag. Ti inosente nga panunot ko manong nemi madlaw kon. Ken 100% nga magigidyatak launay. Iti ading ko. Jagbat nga rod pala rinugyan, tinagsaludsud kadakwada, no anak da ko no saan. Nakalawlawag manong nemi, nga may gidyatak. Arwatan laengen, hamang nga napimpintas na balbalor, dikit arwatan, tikapsat ko nga miti siya. No ag-birthday yak, narikat na pa yan nga malagip. No jak ipalagip. Simple lang ti pa nag-birthday ko. Kunada, tapno matindog ko na ti biyag ko. Agluto kami ti pansit. Ngayon nag-birthday ni Myla nga ading ko manong nemi bonggang-bongga. Maawis amin nga karuba, maawis amin nga gagayem, anak, pamilya, da mami ka ni daddy. Kaya dapat natay clown. At dapat di kundaway. Nga ibati da kiniyaya. Kaya nagkukuyog da nga talo. Nga mapanitimol. Mabandag paspasyar. Iti parke. Mabanda. Imo na nga nagsaludsudak manong nemi ni Yaya. Yaya? Ada saludsudem? Claire? Manot tawan mo? Nagloko. Kurak na no. Anya tayo sa saludsudem mo. Manot tawan ko. Di kahit kung sawain Yaya, manot tawan mo. Hindi nagbaling ka nga Yaya. Ubing pa lang hindi na nakuprapay kam laeng. Jak nagbasa ti college, high school lang. Siyempre kakatulong. Hindi ko ada nang i-recommender kanyak nagbaling nga Yaya. Manot tawin mi idi kini ading ko nga Myla. Sika talon sa tawa mo idin. Sa duhamet kini Myla, kakaasyak iti at nadua kayo. Ngayon, edi kuhan, saan ko na problema ni Myla? Si kalangan tinagpali na problema. Bale, si kalangan tayo ayawanak. Kat ni Myla, ni mami yo mismo, ti makamuking kuhan na. Kahit nakating kasawin, Yaya, nga nagsaruno kami nga inyanak ni mami. Kamana mo. Kan apagpagiso nga may sa tawon ti maityo. Kahit mo sawin, idi na ipas ngayon idi na ipas ngayak. Dagos man nga nagsikok ni mami. Kamo, mabalin. Anda ka di kasjay. Ada sinong punto na kunada. Awang ka di madlaw mo, Yaya. Amo ka madlaw mo. At adang ipatpatagda ni Myla nga mitisyak sang kadi. Talaga, hindi pa lang madlaw ko. Santak nga pod nung anak. Nadadi ka ni mami. Santak nga pod nung anak, Yaya. Sikat akin anak kanya. Ay, Hana! Virgin ang pailaeng si Kamet Claire. Ubing ang pay. Virgin ang pailang. At the boyfriend ko, awang pinapasama ka na kami. Sa kamlag date, day off ko.
No kayat mo akit. No day off ko, itugot ka. Kasi kalagbalik nga chaperon mo kaya boyfriend ko. Sino nga rot akin anak kanyak? Kahit saamat ngayon ba anak ni mami kanyak? Awawagag ti mami. Awawagag ida ti daddy. Ngayon kasla. Kasla sandak mat nga trataran nga pod no anak. Sino ka talaga? Sino ka nakwada? Idirugyak tagbasa manong naimi gagangay laeng kapang publikong eskwela. Irinto tanimay la manong naimi insaragdat exclusive ng eskwela. Ni mami iti mapan mangkuykuyog kang kuana irinto taniyaya kaniya. Nakalawlawag nga sa andak ang kayat sang kadi manong naimi. No, kasta agyaman ang kiniyaya ta nakasingsing nga diso na kanyak. Kasla ison ti inak, ison ti amak, ison ti kabsat ko. No pa'y, naasidagmet ni Mayla kanyak manong name. Tanong kasta, makita na naniday, tada obra ni Yaya, umasidag kanyak. Ate, apay, apay nga saan ka naraksak? Pag ko nang sana ka naragsak, atin ko, makita ka na kita matam. Makita digdig na mo. May ganda kay ayam ta. Ako matay ayam ko. Digdig adong ay ayam ko. Ay ayaman ta nga dua. May kan. Mapanak tumadti naman ang name. Uwen. Nakapintas ka ng ginginag paiso. Jak pakit mawatan. Ano niya digito yung klase tayo ayam. Magtumot na. Ngayon to makita na kami ni mami. Uy! Claire! Amo ko na kita, baka maperdi. Ay, mami, amang parparitan ni ate. Inayabak nga kay ayam kang nga duha. Wala nga dinamong usaran. Aba, matigataan kan to kada kita ayam mo nga may bagay kang ka. Apay, saan ka din may bagay kanyak na kita ayam ni hadin ko, mami? Baka nohang ka narwam. Alala, mami, saan nyo nga paritan niya, ate? Basta, buyboyam latang arod na ading mo, ha? Buyboyak latang agay ayam. Isulat agay ayam. Bali, mami, isurok, isuna. Agay ayam kang nga dua. Alangan mat nga siyak agay ayam nga kay ayam ko. Sigurado ka, Mayla? Oo, mami. Kakaasimot kami ni ate. Kakanayon nga naliday. Sa may sa, noon ta papanante ka na dati kat santa nga ayaban ni Suna, agbatbati lata kiniyaya. No ibagak nga ayaban tayo kat aneng ko na yumat ngamin kini daddy. Api ngamin mami, nga santa kayat nga ayaban. Ay, awanan ta, ado nga sa lutsot. Alas sige, agayayam kayo nga rod, ha? Ngayon, oy, Claire. Mami, saan mo pagsangsangitin ni ading mo? Api ko mga pagsangitin. Napipiyabay nga saktag sangit, ah. Tula amin. Ay, no anyat, aramin na king Mayla, ipulong mo kanya ka. Mami, nasimpit mat ni ate, ha. Api ko mga pagsangitan, ha. Manawag kayo malangin. Napipay-pay, tikabsat ko manong nemi. Napipiyapay ni Mayla. Kasano lang aroden no pati ko man ni Mayla. Adayo kaniya. Kasano lang aroden manong nemi. No pati ni Mayla nga adin ko. Paritan nak. Tangsitan nak. Guyaban nak. Kasano no. Dangran nak kumakas pagarigan. No salak ni tibagi. Baka asyak tadadah kaasi. Kasi jagayam. No, adda pa pananda, ibagbagagayam ni ading kong ayabandak met, ngam saan na kaya't dadati ka ni mami, apay. Apay. Awang ka din ti sa bali nga pagsaludsudak.
Ti bakit nga katulong mi, awang matiam muna manunay mi. Awang bibiyang nakanunoan at mapaspasamak basta ti aramidan na agdalos, aglaba, agluto. Ti hardinero manunay mi adadamanen ngawan ti amuna. Kastamot ang kiniyaya. Sa din nun, ayan, di kiti naganak, na grandpa, grandma, awan. Ngayon, tinaminsan, manunay mi, nga na ibandak. Makan ate, umakan. Papanan tayo. Ay, di kapigayam nakasukat. Umakan, alis to, nagsukat ka na nakdikos ka, at napapanan tayo kada mami kin daddy. Bagkasanda ka kaya't ngayaban, aman, impapilit ko. Tiyak kaya't ti umay no saang umay ni ate ko nak. Pabanan tayo. Inte kayo no yan da grandma kayo ni grandpa. Sla, Jack pinabadasan ti simursurot ka da kayo no pangkay sa jaya. Isungarod ng itatan. Alis naman tig agsukatan. Napanakarod nagsukat manong nemi. When nakadadaan pa din di kita rawate. Doon agabay kami kini Mayla nga kapsat ko manong nemi langana tibak ng nga anak. Siyak gagangay laing nga anak manong nemi. No kasta nga nakarubwat ti kapsat ko kasta ulit pa ng daydayaw ni mami. Wow, daytayo ko pinpinas na ti anak ko. Napinas man lang nga, ginatang mo nga, badok, mami. Ore ni ate, Claire, napindas met. Alalala, intay. At dakam to manong nemi ngagkapsat, itilikod ti kotse. Well, aging ga nakadanon kami ti may sana pintas sa malay. Tulong siguro manong name iti nang ilukat iti gate. E di sumabat manong name iti duwa natataengan nga itala makita kida. Ay, siya di na tayo teapokok ni Mayla. Teapokok ka ni Mayla. Tumaray tumatan ni ading Mayla manong name ya sumabat. Pag nagawan to, nagtitilakay ken bakit ng mga rakop ken kuana. Nagharagragsak ti kapsat ko. Di naman lapulos ibagamat na panangaro din ni Claire. Biyang kuntulayang manong name iti mapapal piman. Tadigit ni madlaeng Mayla manong name iti arakopan da nga kargaen. Ketsya, kasla sanda ka mapansin. Sanda ka madlaw, kasla sanda ka makita. Siya nga ron, grandpa, sandak nga arakupen? Ay, Claire! Sobrang tayo dito, Neg. Robert, Dayan, uwan pa. Sige, ito yan. Iga po manong name ito, o kargada ni Mayla, kibinan na kumamat ni Mami ngam saan. Isuda kini daddy tinagkibin ket pinanawan daklatan. Sumursuro taklatamat ten pima di tilikodan da. Kasla awanak nga kaduwada manong nemi. Nagsasango kami ti pangaldaw. Dadadi kini Mami binait da ni Mayla manong nemi at da itinagbaitan na dadi kini Mami. Idin to tasyak manong nemi na ipaspasuli. Ang sasarita da awan sa baling at tupiko da no saan nga ni Mayla. Kaslakayat ko ti tumakdero. Kaslakayat ko manong nemi ti Romual. Ti Omadayo. Anado di kiti saludsod ko no apa yung hastoy. Aging kang manong name nga dimtengan ti gundaway nga nagsaludsod akong kadakwada. Grade 2 aki din manong name. Ni daddy ti muna nga nagsaludsod ako. Daddy? Na problema?
Kumusta't panagbasam? Okay lang, Dad. Awang problema kanyak, tanapas na ikak. No, ampay, awan timang tultulong kanyak, kada kiti assignment ko. Awan timang tultulong kang ka, at di mo iya sa deg. No, ada mong problema. Si kamo lang nagkuna nga, awan problema nga po tanalaing ka, ba? Kit ni Mayla, sanga nalaing? Nalaing, met. Ada nalaing yun siya ka. Kaputa, ada ni mami nga mga susuro keng kuana. Kaputa iya sa deg ni Mayla. No, anya ti problema na. Pinadas ko matanti masidig ni mami iti. Ada saan kong maawatan ngam saan nakingas kaso. Imbag kini yaya ta. Isot ng tulong kanyak. Adamat basit na muna. Ano ko iba gamita? Daddy, awawagan kayo ni Daddy. Siya ka kanitipod nung nga dading ko. Kaslay so palang ti panang talyaw kanyak ni Daddy kanita nga saludsud ko manong name. Tinalyaw na nga minatmatan. Kalpasan na manong name. Insinyas na ngumasaday kakpay. Kaslay so palang ti gundaway manong name. Nga panangala kanyak ni Daddy nga sinaklot na. Sinaklot na ngay narakop na. Ngay sumot lang ti gundaway manong name. Nga panangarakop ko ken kuana. Nga permi nga kasak ti bagina. Ngay modumod ko ti purupak iti baro kong idadi. Anay tayo sa lutsod mo, anak. Daddy, italangan ang ngay kong awagan ng ti anak. Samoy na. Ti sa lutsod ko, awagan kayo ti Daddy. Ngimda kay ka di matlaing tipod nung daddy ko. Siyak. Siyak damam. Sino ko mangarta mo? No saan nga siya? Siya anak. Imirot ti panangarakop ni Daddy kandiyak manong name. Kasla kayat na nga napawot na nga irot nga arakop. Kasla kayat na nga sulnitan di kiti ado nga gundaw nga sa anak nga inarakop. Kastamat tinaramid ko. Irot pa yung dagiti arakop ko keng kuhana, takayat ko. Nga bruten, dagiti aldaw saan ko nga inarakop. Ipatpatigda ka ni Daddy. Ipatpatig ka. Api ka din nga saan. Nga mabang anadang anapatpatig ni Mailang empty shack. No singpet, nasingpet, akmat mo nasingpet kami nga doha. No lang nga, hanggang kami met nga, aginadayo, nabintasak, nabintas matisuna. No laing ti eskwela, anadapay nga nalalaing at imitisuna. Anak, busy ak ti trabaho. Kit ni Mami, di ako wagag ti Mami. Iso ka di madlang tipod nung nga, Mami. Saan nga sinungbatan ni Daddy dahil nga sa ludsod ko manong na imi? Kasla na imbaga. Nga awantot sa bali nga pagsaludsudak no saan nga ni Mami. Oen manong nemi saludsudak ko mapalang kini Daddy idi no apay nga no kasta nga mapang kami itayan da grandpa kini grandma. Apay nga nilaing maylat kas libig-bigbigan da nga apo ko. Sinalutsud ko manong nemi. Dahil, nasa nyo kaya't asong batan sa lutsud ko no ni Mami kati sumot lang ti Mami. Sa bali pa iti sa lutsud ko. Da grandma kini grandpa. Apin liyaang mayla, iti kasla
bigbigan da nga apo ko. Asinot anak kada kayo kay ni mami, da grandpa kay ni grandma. Siyak. Siyak ti anak da. Naikamang ni mami yo, kadakwada, kada kami. So, aping santak ang bigbigan nga, santak bigbigan nga po ko. Ang matanak man. Saan? Nakadidilaw o na edad. Anak, aping adadalangan ni Myla, tapo ko da. Tinasya at pain. Ika maturog. Maturog no. Bigbigat dad. Ang langit dad. Awan trabaho. Awan tipisina. So nga rin nga. Masadek kang ka. Bayatan ng batbasa ka tin newspaper. Napananggayam damaming kini Myla. Ang dadati sa sango. Niyaya nga rin. DJ, pinanawa kita eh. Alang kang kinayayam. Ay, dama pang oramiden. Okay? Oh, lalalang kan. Aging ka, manong naming at tengan tikong daway nga nagsalud-sudak maten ka ni mami. Tikong daway di manong naming. Hindi ta. Adasap sa pulit. Kat nadanon ko manong name ti siled, ti kabsat ko. Nakasliso pa lang ti dadap panagsar. Iti damo nga simre ka kiti siled na. Mas dawak manong name. Nagpintis ti siled na. Nakatado di kiti. Awan pulos kanyak di gito eh. Talaga, anak tibak nang tikapsat ko. Nakibiyangak manong nemi, di kita pimpintas, nga arawaten na wine. Ngayon tikas nga sitwasyon, manong nemi, nadanon nak ni mami. Ay! Abang ka dakat to, ha? Ha? Mami? Abang dakat to, eh? Kita ano, bakit bitiram ka na kita? Bakit naman tatael? Uno, ako rin ka. May ka dito, tapos nagtakaw? Saan, mami? Ano ako matatakawag? Ang sa anak ba't nga man nanakaw? Abang nga rin nagdakat ito aking kwarto? Nga sa among mata kwarto? Kat makita, winaram di kito. Ang kong winara, mami. Mas nahawak lang amin, no? Abang nga, may gidyatak launay kini Myla nga ading ko. Iti amin nga banat. Iti amin. Nang rona di parang trataryo kanyak. Ita lang nga sunod-sunod ka na kayo dati, mami. Sikat ni mami kuno saan. Manong Nemi. Iti day nga saludsud ko saan nga nakasungbat ni mami. Inulit ko lang. Anak-nak ka di mami, umunusahan. Siya sinuagken ka. Api nga, kararigan mo lasaktag sa ukat nilaing ading ko nga maila iti anak mo. Di nagpaypulos, inawagan iti anak. Naawagan anak, di anagan ko nga clear ti bagam. Idinto na nakasaritam ni Myla nakalawlawag, anak, Myla, anak, Myla. Sawam tipod no, mami. Hindi pala dampuot ko ang salsalod-sud akong detoy. No apay nga awan ti mariknak, ngay pariknayo nga pamadag di may sangay na. Apay nga nilaing Myla. Apay siya, kasinuak ka na kayo. Estranghero ka rin na kayo. Inampundak ka nilaing. Sino nga rin tipod no nga makinina, kasino.
Saan nga sinungbatan ni Mami manong name iti sa lungsod ko? No di kat pinaruar na kit sila. Napanak man iti ayan ni Aya. Ngagsang sangit. Kaya narakop nak ni Aya. Naging narakop kami na piyapay kini Aya tamariknak. Nga danay buding ayat. Kadag iti arakop na kaniya. Nga piyapay manong name. Hindi Mami tawawag iti Mami apay. Haging kakadilang iti Mami, nga dinak pinawagan iti anak. Dede lang pa nagsarita mi kini Daddy, iti pa nakariknak nga talaga nga adamat pamatig ti ama, iti anak, nga nariknak nga impain na kaniya. Iti pa nagdakil mi manunay nga kapsat, talaga nga nag-idkidyatak laulay. Okay. Naging ka, manunay mi, nga diadda kami di sekundarya, iti kapsat ko. Mas asyan mat kanya. Ate, ay, may lading ko. Kumusta ti pa nagbasam ti public school? Okay lang. Katsi ka. Kumusta? Exclusive private school. Babak ng amin nagbasa sa jay. Ti public school lang may bagay mat kanyak. Nakurapay lang. Apay ko naman kung nakurapay ka. Kat agkapsat na met. Agkapsat na ngagpaiso. Ngayon kita man ti badom kan ti badok. Kaya naman ti parang tratar da daddy, kani mami, kanyak, kan ka. Mas dawak nga ron. Agsalsalot-sudok no kakan kaungat nakmat ni mami. Kawanin ni daddy. Kahit mo. No umanay kang ka nakita daddo mga badok na napipintas. Itit kulayan kang ka. Sana natin ko aman. Nakadado pangananok. Idinto ta siya ka manulang. Oray tak kapagita met. Oray in-inaw nakat ti may sangatawan ngam siya. Ken, anda ka di kwartam? Nga damasapul ko. Dumawat ak kiniyaya. Taniyaya at pang-editan ni Mami, unin Daddy. Siya, kato kwartak. Dungaw dawat ka? Tiyan, ikikanak madlata. At dapat pang account ko ha. Si Kaawan? Awan. Nakakaasya ka rin eh. Sandak nga po nga anak, damami ka ni Daddy. Saman. Saan mo ka di nga madlaw? Salsalot-sutik nga rin kadakwata eh. Ikang ka ti kwartam. Ano ka rin ti kwarta? Basta idulin mo mat Ikang ka ti kwartam, ato kwarta. Nang Ted Manon Nami. 5,000? Idul-dulin mo Tanong in case of emergency, ang taramatem. Oras sana nas kang tumawat ka dati kini Mami. Nagkawanak, Mayla. Nagkawanak. Kinanak manon na imigat inarakop ko ti kapsat ko. Nagkawanak. Taorin ang awan ti marik na kapamatig na dati kini Mami. Daka nga kapsat ko na mangisaksakit kanyak. Daka kiniyaya. Sika, nakadadot mangipatpatagkan ka. Da grandpa, kini grandmampay. Ma'am, ate, tanuan niya man ti problema. Anuan niya ti awang keng ka, nga adda kanyak ikang ka. Promise ko keng ka na ita. Hagama na katin ko. Thank you. Manong Nemi, dedin ted kanyak, tikabsat ko nga kwarta, indulin ko. Imbang ko, iti pandag, di kita arawatek, Manong Nemi.
Di may isa nga aldaw manunemi diya kamo no apay anak astrik ni mami iti silad ko. Kat nakita na manunemi di 5,000 pesos. Nagkiktutak layangan iti pukkawan na, Claire! Claire! Yaya! Iyak mo man dito ni Claire! Manunemi, gumloong titimak ni mami. Nagigtut ni Yaya imsyak na panimasidang nga dagdagos man nung apay, mami, apay. Mananakaw ka! Oh, anak! Mami, saan nakapungutan ng asta? Ang sakit! Nakalaam da ito yung kwarta, ha? Kat saan da ka matngikikan? Di kat kahit nasaw nga tinakaw mo! Ang dami! Sakit! Sinot lang alam, tinakawan na. Tinakawam ni Dadim. Tinakawam ni ading mo. Ha? Pangalam ko man di kasto yung kwarta, no sa mo nga tinakaw. Magsaw ka, kasano nga makasaw, ang magbagkalan na kumay. Sanay ko. Idariyahan nak manong nemi. Nagsakit ka talaga. Mananakaw ka? Sanak nga mananakaw, mami. Sanak nga dagas nga tao. Nakalam nga ordo kita kwarta. Hindad kanyak ni Myla. Gabutan mo na nga akong kwarta. Gabutan mo na nga nakakasya. Gabutan mo na nga suy-sulaying tipat patagyo. Gansiyak nagbali ng estranghero ka na kayo. Imbag pa itikapsat ko na muna kay sakit. Ganda kayo. Awang pulos na nariknag di pa nang ipatag buhay niya ang mami. Nasinuang ka talaga ka. Anak na ko na saan. Sinalunsod ko din kang kaya nagam sa mo sinungbadan. Sabi gusto layangan di pa nayaan nyo kanya. Dinak pala karoon pagtalawin. Nusandak kayo ayaten. Hindi kasta nga sitwasyon manong nemi dimteng ni Daddy. Ano ang problema na ito eh? Pagtatakawan nak ni Mami, Daddy. Nasarakan na 5,000 pesos nga inted, inkaasi kanyak ni Mailang ading ko, indulin ko. Pinungot-pungot nak, pinagkanakpay. Puunin mo tinaragas mo. Hindi pala nga warningan ka. Robert, kat mo si kamat bagkalakan pungot-pungotek. Robert, nabigla, hindi pala nga warning. Daddy, sa mga dangran ni Mami. Daddy, siyak na dangran nyo, sa mga dangran ni Mami, Daddy. Manong nemi na mas dawak. Ito yung muna agundaway. Pinungot nga tinungpa ni Daddy ni Mami. Banag manong nemi nga dadamanan tipong tot ni Mami kanyak. Ngagapo kanyak kit narabid ni Daddy ti kasya. Anong nemi? Nagkulo. Bimalait met ni Mahila manong nemi. Idi tayo sinardinganin ni Daddy ni Mami. Apay, napasama ka, ate. Apay. Ading ko. Anak, aramidin ito dati ka ni Mami. Napandan ito sila da. Ngayon saan nga dagdangran pa ni Daddy ni Mami. Namisan lang tinungpanang te. Ginuyod-guyod na nga. Insurek iti sila da. Sasadik ano ti pagsalitaan da. Namin tinapasama ka, te. Nasaragan ni Mami, di kawartang inted mo kanyak. Kamu naman din ka tinakaw ko.
Mananakaw ko na naman ng kanya, pinuutnak sa anak binagkal. Ano ya? Naduktala na kasi nga sitwasyon ni daddy. Ngam nalpas na kita na binagkal, pinungot. Nakikituta kita, pungutan naman ni daddy ni mami. Ako na nang hindi pa lang warwar niya nga ako na nang apeng nga parang tartar mo kayong kuhan ako na na. Sorry, Mayla. Sakti po unti gulo. Sana ate. Ang basol mo. Siya taking basol. Apeng namin na init ng 5,000 pesos. Sinaludsod ko kini mami no api kasi iti panang patratar na kanyak. Dinamag ko no anak na kuno saan. Sino ko mga ritakin anak kang kano saan ka ni mami? No sika ko matisyak Mayla. No nagbaliktad ti amin. Nga siyak tudungdungon ni mami kat sikat saan. Sikat ay-aywanan ni Yaya. Anat mariknam. Saan ka di nga gatap? Nga saan na ka nga anak ni mami? Kang kanayon ko man kang salsalod-sodan ka ni mami ti kasta no. Haawag no saan da ka nga kakaguyog no apeng kasta ti panang tratan ni mami kang ka. Ngim, anak ko, kapsat kayo anak kay nga doon ako nanamad no ko ha. Saan ko salod-sodan no apeng nga saklaan ti dungdung manda. Kung nadamad no kang saan na naskan ka no pengang salod-sodan. So nga mas asya na keng ka. Kasla kagurak pa yan ni mami. Iti pa nangiruman na keng ka, manang. Sa mga rumbeng gurahin ni mami. Taon ko mati sir-serbi na dungdungan nak ni mami. At dakamat nga kakaasi. Mas asya na keng ka. Kahit ko agad patas. Nung dungan nak ni mami, dungdungan na kamang kumamit. Urayan talangan nga malpas ti pa nagsalita da mami kinintadi. Tapos nung nastakit, mamon kasi no, kano apeng kasto ka da gulo. Kat nung pagkarigan ta, saan ta kapod nung anak? Nasasiyadlangan ito maalaw ako dito yading ko. Tapos nung tuntunik na siya sinunod nagitipod nung anak-anak niya. Sana ate, saan ka nga pumanaw? Kapot ako matlang te kasi kakin sa serbi kiti na ito yung balay. No pa yung paniknik ni daddy. Nga iso talaga ti daddy. Dati tanga doa. Kanita nga sitwasyon. Iti pa nangisakit ni daddy kanya. Nga dinangranapay ni mami. Kaslam mo kon. Ti anya ate. Nagkapsat na lang ti ama. Saan ko pudno nga mami ni mami? Kit mo sawin, nagkapsat ta iti ama. Andain mo noon nga asawa ni daddy. Nga sikati, imo nang anak na. May kadwa na nga asawa na ni mami. Nga siyakmet ti anak ta. Kaslakas ta. Tamariknak at talaga nga ti amak kit ni daddy. Gapatin parik na kanya. Ti arakop ti may sanama. Ngam ni mami, di nakpay inarakop. Di nakpay inawagan iti anak. Manong na may kabigatan na isulayin ti panakisarita ni daddy kanyak. Claire, anak. Daddy, pasensya kayo. Gapo kanyak. Kasi tinapasamak ka na kayo kini mami. Awan ti pagtanagan. Ta okay kami. Manipod direto ng aldaw. No kasda nga da. Papanan mi. Nga akadwa mi ni Maylin. Ni Mayla, anak ko ma. Kadwa ka daw ten. Marisahanin dan. Ang damit ni Yaya. Saman.
No anya ti para ken ni Myla, masapul mataparakin ka. Sana dad, okay lang kasi nga biyag ko. Basta ti iliwag ko ma. No kasano ti parang tratar mo kanya. Kasta ko mama ti parang tratar ni mami kanya. Kasta nga rin taramidan nan. Manipod ito yung bigat. Ito na ito nga lang. Sige, Dad. Thank you, Dad. Saan yun ito nga ulitin timang dangaran ka ni Mami? Nakita pa eh. Tsaka namin magaway doon tirignak. Diyan kaya't kasto nga parang tratar kang ka ni Mami. Bagbagak mat kat. Diyan kaya't nga mabaling kat paggidyatin na kayo ka ni Myla. Oriment na kayo, Dad. Hamat na kasta. Ngam saan itan nga ni Mamim ti masurot. Ti may panggap ka na kayong agkapsat saan nga ni Mamim ti masurot. Doon di kat siya. Ma'am, Dad, mamatiyak nga da kayo tipod nung amak. No da kayo tipod nung amak, asino tipod nung inak. Saan nga ni Mami sang nga rin? Tan ni Mami ko ma, sa imposible nga siyat aramidan na kanyak no anak-nak ko ma. Kahit ko lang nga mamo, Dad, tapno ambok ti ilog lugar ti bagi. Sangga na kasta. Ala. O, datan ni Mami. Honey, ay, dati ka clear nga anak ko. Clear anak. Sorry no nyaman tinaramidag kang ka. Hindi kalman. Sorry. Saan kong nga ulitin pa eh. May kamantaro ko pang ka. Inarakop nak, manong. Kaslasang ko nariknan, nga pudnong arakop. Pinadas ko mat nga narakop, manong naiming. Talaga nga dayo tiriknak kang kuana. Numampay agpakpakawan at susuri, nga makita karitignay kan matanak at agin ko na. Sorry ha. Okay lang, Mami. No problem. Ore kas di terarami din yung kanyak. Ipatpatig ka, Mami. Ay, etan kami, tanak. Sabi ko ma, tapo maiso. Ipatpatig ka. Ore no saan nakapudno nga anak. Honey, ang kagrubatan anak at ore ta bakasyon pa ilahing. Agkukuyog tayo ngopat nga mapanagpaspasyal. Hindi ag-shopping. Gatangan ka karagit na pipintas nga rawatan, makas kiniading mo. Saanin, Mami? Saanin? Hanay, di namat kayat. Ihahain kan. Kagrubatan. Saanin no panaging kukunamit laing, Mami. Sorry, Dad. Nakailatan na kakuyog. Kinunak manunay mikit tinalawag idan. Makita, honey. Makita ti pakit. Impakita na. Panaging kukunamit ngamin ti impakita. Ano nga panaging kuna? Agapat ka di manen? Di mo ba lang ngamin ibagat pud no? Nangig ko na kita nga dahil og manong na yun. Nga bimara man yung dahil og na. Nangig ko mismo. Sikaman ngamin. Idiawang pala ni Myla. Nakatungdungo ka kini Claire. Nga talagang imbilang mo nga pudno nga anak. Idi kitaddan ni Myla. Kaslawan anyaman na kingkan ti kaanakam nga mismo, nga anak ti mismo akabsat mo. Nangig ko na mismo manong na imigatusto, imti na sakit. Ni Mami nga wawagag ti Mami kan ti pudno ay nagkabsat na pay. Nga ti puso ti klas na. No kabsat ni Mami tinak, nagpabeso sa tinutean na.
saan kon nga sinalutsod pa manong nemi. Kan saan kon nga din ang nagpati saritaan na giti doa. Napang gwinrubat na giti arawatik. Awan pulos ti nakakita kaniya at manong nemi. Imbag na naisubli kanyak ti 5,000. Isut aramatek. Ngim sa dindo ti papanag. Sa handak na napuutan, uri ni Yaya manong nemi. Awan ti ammo kapapanan. Nga mapagtartarayan manong nemi ti sinada ka taksi. Basta magaglatang ipalaod na. Malagip ko manong nemi ti mapan. Itayan da grandma kini grandpa. Imbaga ti taxi driver manong nemi sa diyo pangipanan na kaniya. Ti address, ti street kan house number. Nasadaon ti bakit manong nemi ng ilokat iti gate. Sino ka itayan? Isak ni Claire, nana. Ti kapsat ni Myla. Ti kadwa daw ka nabami ka ni daddy nga mumidtoy. Anak masapol mo? Dako mag-grandma ka ni grandpa. Yamuta ka ding adak, umay ka. Saan? Kahit kulay dako makasalita. Sige, tumanong ka. Mas daw dagitid bakit kan lakay manong nemi. Claire. Uwen grandpa. Grandma. Nabayag malayang ang sangkaya may dito eh. Kahit high school kayon kan ni Myla. Bumalasitan mo, nabalasan kayon. Arat na napiksa kayo palang grandpa, grandma. Uwen, pagmimintanas kami, nakaumay ka man. Kaya napiksla, nagtalaw ka di walayo. Nagtalawak na talaga. Ikaw pa iti mas no papanak. Ngayam na panunod ko tumay dito eh. Tap nagsaludsod ka na kayo. Saludsod nga niya. Sandak nga pudnong apo ko. Idintot ko na ni daddy nga anak na. Ano tayo pagpeso? Mabaling ka din nga kayo ti mangimbagay ti pudno. Tapos saan nga galala ti panunod ko. Dagkal nga gulo din na pampasamag. Jabalay. Di nang ran ni daddy ni mami ka po kaniyak. No apay ka nung kasi dyan ti parang tratar na kaniyak. No umay kam dito ikas lamay may sa tapo kuyo. Inintot ako naman ni daddy nga putot na. Orek, tapo malasang kamaten. Kanong nakalikago mo, mamuan, tipod, no? Ibagami ka nga. Ni mamim, saan nga iso tipod no inam? Kabsat na ti inam. Ni dadim, inasawa na ti kabsat ni mamim. Ngadda ka idin, idibuksit na. Saan nga pudno nga ni dadim ti pudno nga dadim. Naala de di mamim iti sabali nga lalaki. Inalilaw na ni dadim. Naladawan iti mamuan na nga masikog ni mamim saan na nga putot. Nalbas idin ti kalesa. Diyan mo. No kasunod pa nagkarelasyon, taladim, kini antim. Ni antim, ti mamim nga biya pa kamita. Awan pa'y makatawen, di mamim. Iti ta isang pit na ni mamim, ni antim.
nga masikog ka numatan. Iso nga may isang latawan, di ba, Etyo? Apay nga natay ti mamik, natay nga nangipas ngaykan ka. Sino nga rin nga si kaso kanyak, edi natay ti mamik ni Antim. Napanadig iti naganak kada mami kay ni Anting. Ulila kay nga demang. Ulila da nga demang. Duwan nga tuwan nga naggraduar. Dedi Shirley nga inam. Idagkasarda kini daddy. Agbasbasa pan pala idi. Uno, aggraduar pala idi. Ni Dayan, nawawagam ti mami. Ti amo kakit, Daddy Shirley, isut ti nangikalikagom ti panagbasa ni ading na, ni Antim. Tinulungan na. Iso nga, dinatay, ni mamim, ni Antim tinagbalin nga inam. Nag-asawa da idin, nag-anak da, mawatam ka rin kahit ko sa hon. Mawata kon, grandpa. Di kasukat da di mami, nga natay, nga naging pasngay kanyak, kat ni auntie. Kamsat ni mami, nga pinag-atal na. Why na, kat masansan nga bagbaga ni dadim kini mamim idi, basta ngumay kayo dito, nga madit parang tartarnakan ka, nga awanan utang nga naibaga nakem ni mamim. Ni Antim, itipod nung mamim. Nagkarinsan ni Antim idi nga di nakabaybayan. Sakbay nga nagsatan ti anges, ti inam, nakapagsalita na ginagkapsat. Nga intelek ni mamim, intelek na ka ni mamim kini Antim. Kastamatan nga, intelek ni mamim, ti asawa na, kini Antim. Kasla, no agasawa matlaeng ni dadim, kat nilaengan kapsat na. Mawatamon. Mawatakon, grandpa. Agpadbadang awan, tipod nung nga naganak kanyak. Dinakpudno nga puto ni daddy. Kansaan nga ni mami, wano anti tinangipas ngay kanya. Nakakaasya, grandpa. Kas kada kayo sandak nga pudno nga apuko, ta sandak ba't nga pudno nga putot, ti anak yo. Natay ti inak, nga nangipas ngay kanya. Sa sinungarot ti pudno nga amak. Dahil dati sambing mo. Orin Antim ka din mo. Ta saan ngayon magbagay idi ka no? Tipod nung inam. Anak, agsubli ka ba't lang sa diyay? Awan sa bali ka papanam. Oray ta, iparparik namat ni dadim, ini pamatag ti may isang amakin ka. Isaksakit na ka ni dadim. Kanya kamsat mo. Ang ko pa'y pudno ang kamsat. Ngam, muna, ngay sakit na. Ibilang na kakamsat. Hindi nakaskas daw. Ti mismo nga antik. Nga kamsat ti inak. Di sumat ti manginuruman kanya. Hindi ti klase na tao. Amukon, dinagpudno nga putot ni daddy, ngim iparparik na ti pamatig ti maysa nga daddy. Nga ading ko, saan kami kagkapsat? Nagkasinsin kamlaeng. Ang sipon tagkapsat ti inami. Ngim isaksakit na. Ti mismo nga ikit ko kakapsat ti puno nga inak. Habi kas dyan di parang tratar na kanya. Hindi di klase na nga tao.
Manong nemi ti malawak matlaing ti balay. Nagiti awag ak iti grandpa nga pudno nga naganak. Timbilang ko nga ama nga nangibilang met kanyak nga nangiparik na manong nemi. Classmate ko manong nemi ti napanak. Best friend ko, ni Gigi. Hey, abay, ang tanda ka to eh. Tumbigat pa lang di klase tayo. Nagtalawak sa di balay. Wala. Di anya ang gapo. Abigas na talangam. Nagsangsangit ka. Kaya nagsangsangit ka pa lang. Ano problema met pamilya yo? Bagat kang kayo din, di ba? Kahit natuktalaw kung ti kinapagno. Diyak kapkapin ano ni daddy? Saan iso ti pudno nga mak? Ni mami, antik laing suna, kabsat ti pudno enak. Ni Myla, agkasinsin kam laing. Saan kam kagkabsat? Ngem, marikriknak ti pamateg ti may sang ama, kay ni daddy. Ti pudno akabsat, kay ni Myla. Ngem ni auntie, pulos. Iso kumantananda nga mangisakit kanyak. Nga po takabsat na ti ina. Imkas jaman. Kat, agyang ka dito balay. Numaamon da, daddy ka ni mami. Siyempre, pagawidan da ka. Uno tawagan da na, pamuspusan da nga tawagan da na. Daddy ka ni mami, magipakamuda nga dakat to eh. Clear. Awang matlahing tipuon ti para kasulbar ti problema. No saan nga ijibalayo? No agtalaw ka, isa nung ti biyag mo. Baka akong kwarta, hindi kwarta. Intid kanyak ti kapsat ko. Ngayon maibos da ita. Pangalam to pa itinayon na as pagkarikan. Makamuditan. Saan nga nasiyat na nga sa nga makamuditan? Aw matngarot ang mga kabagyam. Saan nga ni Antim? Ni Antik. Nga dinakmat kapkapin ano, ti parang tratar na kanyak. Mabaling ka dagito yun, siguro maamiris ng tibidtot na. Nagtaling na dakma pa lang dito yun. O reging ka na lang itong bigat. O sige, basta aging ka lang itong bigat. Manong nemi imyana kiti balay da Gigi. Ngem sanak madlahay nga nakaturog. Pugsa-pugsa ti turog ko manong nemi. No man na nagreklamo ni Gigi, makaisturbo ka ti turog. No man nagkidaganak, sorry ah. Balikid ka dumat kami na balikid. Abe, saan ka makaturog? Sa sino ti makaturog ti kasto nga sitwasyon? Sino nga tatalaga ti pagdungamak? Ang mga nubak na kanya. Ano nga ito na masarakak? Kat alain na. Nubak na isuna. Baka no, agpubrento madadati ka ni mami. Baka umay dandumat kanya agpakpakasi. Uy, pampantan siya ka. Kahit nukas pagarigan takas naman ti mapasamak. Pag ananok mo nakasyan na diyang antik. My friend, saan kag panunod ti kasta? Dax data. Saan ka bumulbalis no anyaman ti impayda ken ka? Ayatam na taida. Araw ko ba minata ni Antim? Agyaman ka kina Antim, hapay ko nam. Idi na tayo ni Mamim, sinot na nga si kaso ken ka, ni Antim. Ngami ada adan ni Myla, idya madlang tinagrugyan ti amin. So at least, impainan ni Antim di bagay na ken ka, idi awampay ni Myla. Di ada utang mo na yung baga nakim ken Antim. Nagyamanak, my friend.
sino nga mintisan nga panunod, kag-rebelde. Tikas dyan nga sitwasyon. Kung konak peke din iti, bagi, tapimpitas ko lang, kumano saan akong nga naipas ngay. Dahil taka manin, babaloong pa ni Apo Diyos. Naipas ka nga kabukan ni Apo Diyos. Anya ti amom, baka mapasamak ti kunam, nga nangat-ngato kanton, nga bisuda. Agtamid ng tukeng ka, ngam saan ka mangimulmula ti gora, saan ka bumalbales, ad-ad na nga ayat tamida. Kasi kinidadim, imparik na naman ti pamatag ti may sangama. Oren no bunga ka, iti panangalilaw ni mamim kengkwana. Saan ka di kasyay? Kasi iti istoryada. Sige, tulutan ti maturog. Ano plano yung tumigat? Nagsubliak itong tumigat. Very good. Sige, maturog tan. Ngam saan ka nagsublima nung nemi, gabutad da klasa mi, nagrubwat kami nga duwa kini Gigi Balayda. Ngam awit ko latamat dagiti arwatek manong kan gamit ko. Si Maria kagiti eskwela, manong nemi, takaklasyan kami manong nemi kini Gigi. Oy, naging ka manong nemi, nga da ka numang sapsapul kanyak. Kani mo ara kiti klasek. Ni Myla? Gusto ko nito taray naman nung namin hindi makita na naginarakop kami. Ate, madandanagan kami. Baka siya ka lang ti madandanagan. Unod na kayo lang kini daddy. Man, pati ni mami. Ni mami nga rod, di na ka no mapakawan ti magina no dadagas sa mapasamak kang ka. Nagapukano-kano yung the grandpa. Ngam di dalmatan amo no sa din na panam. Napanam. Imiyanak ini. Classmate ko ang best friend ko nga ni Gigi. Nagsublikan sa Jebalay. Ate, please. Amukon ti amin. Wari siyak, amuk maten. Inistoryada. Sanda nga kapsat. Nagkasinsinta laeng. Saan lang alaeng nagkasinsinta? Ngayam ni auntie. Ni mami. Agbababawi na ni mami. Di na karot maawatan no ape kasi di tinapasama. Sige, ituloy ko nga natin klasek. Kasi kape nga saan ka nagman nagbasa. Tapos na kung may pasnag ko nagbasa, kitawang ka. Kaya manak may lang. Cousin, sister. Basta kahit ka nun ha. Wahin, tawagag na daddy ka ni mami. Tay pakamok nga okay ka. Kanadakan ton sa Jebalay, tuno malem, tuno rabi. Wen, dito ay kung kumal daw, dati-dati met. Kumusta nga ni Yaya? Kit madandanagan na ni Yaya. Ibang ko dito ni Yaya. O saanin? Sa anak batang noobing nga basit. Imbagkan ka. Kang kanain na kalatakat kaduwa ni mami. Ada mami mon at tapay ni Yaya. Idi dumtang ako dito'y balay manong nemi di kamalman na. Idi makita na ni auntie manong nemi. Kasta una yung titaray na nga si mapat kanyak. Kat kaslasanin nga panaging kuko na manong nemi di panangawag na kanyak iti anak. Anak. Ay gamanak na nagsublikan. Ganawan ti dagas na pasamag kang ka. Pakawanin na. Nanyaman na kita nagbasbasulak kang ka. Kananyaman na kita nagkurkurang kang ka. Saan yun nga panunutan pati amin, auntie? Anak, mabaling ka dingi. Inuanat na kairuwa mo nga awag mo kaniya. Uri ang moment ti amin. Awagan na kiti mami. Tawagan na kiti kanakan. Tawagan ka iti anak. Mami,
Saan ka din nga panagin ko na ti amin? Sana nanak. Nakula pa lang kami di manunod ko. Diyan ka mo no apay. Nung pinabayaan ako ng balbalagan ni Daddy, yung tsaka mo. Kanya kami kat diyak kayat ganda mga atiwit anak ko. Tibukod kong anak. Isong katilaing maylat asikaso. Ngamitan anak. Patas kayo. Patas kami nga kasinsin. Patas kayo nga kapsat. Mami, anak, sa dinutayan ti tanem ti inak, mapandito sa rungkaran, ito na bakasyon. Siya sino ti amak, nadatadya ka mga sungbatan, gabutan na limad na di manang, nasaba ka mga naulila iti amakin ina, iti kara-aksident, nagdandangan na tayo, nanumukam laeng. Takasang kamasit lang kumersya ati. Agbaybay ansel, di kitinagannak ka na kami. Abag isuwi di nga. Dada na naggraduar ni Manang Shirley. Hindi makapagturpos. Yung karina kaniyak nga pagbasahin na. Duwang atawin. Nga pinagbasa na gangga naggraduara. Hindi naggraduara kon bigla mo tayo nag-asawa. Iso na lang ta. Ilipas ngay na ka. Natahiso na. Gabutan na sakit ti puso na. Idasak ba nga pimusay ni Manang Shirley. Intalek na kakanyak. Ken pati ni Robert kay asawa na. Nga kras kumet. Intalak na pahen kanyak. Iso nga, ito dahito nga balay. Naipatagdara dato idin, dito'y ka nga tinagibi, nga kabalay tane, ni Robert, nasamad gaya mong isutipod nung amam, kapata, masigog idin ni Manang, ida kasawa da. Awan pa'y makatawan, dadi, Manang idin, adan nagkinawatan mi kini Robert. Iso nga, masikugak idin. So may salangat tawan di ba ito kini Mayla? Santan nga lagi penti na palabas, anak. Agyamanak ka na kayo, mami? Tadakay tinangasikaso kaniyak, idi atawanin ti inak. Amok yung parik nayo, tidunguken panang taripato, panang tagibit. Tipod nung nga ina, kaniyak. Husto ka, anak. Nagbaliwak laing iti dumteng ni Mayla. Napod nung ipas ngay kong inpod nung anak ko. I'm so sorry. Claire. Kuhanan kanyak ti amin, mami. Sabi ko mga rod, saan na kami napagduhaan pa kinig Mylene. Iparik na ayo ko mamad ti pamatek ti may sangay na kaniyak kas ti panang iparparik na ni daddy kaniyak. Kaniparparik na ni Myla ti pudno nga pamatek ti may sakap sa siya klain yung tinayawawan anak. Ngam sanitan, ikarik kan kaklir anak. Manong nemi tinungpal ni mami ni auntie iting Karina. Saan na kas idi manong nemi ti parang tratar na kaniyak. Agpadpada kamin kini Mayla nga kasinsin wano kapsat ko. E rin to taawanin ni Yaya manong nemi takunak
Masaan ko nakasapulan ti yaya. Ken, nakitaray mo tinisuna. Manunay. Agpadpadan manunay ngagpasbasa kami iti kabsat ko no kasinsin ko ti exclusive ni eskwela. Kat kada ito nga COVID problem, kasi nga sitwasyon manunay first year college kami. Grade 13 ko man. Kat malasan kami nga namin pinsan iti kabsat ko manunay adumutan na kita agar-arem ka na kami. Dadaan ka ni mami, manong nemi, manipod ka di, rimuswa ang kulo, asaan damatan nga nagapapa. Nagpatpadadan, nagtrabaho, manong nemi, kat tumultulong kami mat kadigitiya, nakakurapay kabagyan, iti father side, kanda kiti mangibaga kakabagyan mi, kadamami, uno andi. Aging kakadagitoy, manong nemi, saan ko panginama mo, na sinutipod nung amak. Ngajak tula mo, nintun kano, ngagsabat ti dalan mi, no mapasamak to, ngagam mo kami, iti aking putot kanya. Dahito iti pagkasalita, manong nemi kanagyaman unay ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga inak insent kang ka, di Italiana. Kaya sabay ko manong nemi, adamat adal nga intay na ibati, adal nga na ibati, intay mat pagminamanaan, uno intay, tuladen o saan nga tuladen. Nagiti pagsarmingan ti biyag. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, clear.